balikan. Nag-viral karon ang post sa usa ka asawa nga matod pa mi jugjug aa og lain ang iyang bana. Gani sa post sa maog nga babae, iya kunong ipakita ang sex video sa yaga bana og sa babae nga nipatol sa iyang bana nga nag-69 kuno mga kabombo. Daghan kayo ang nagpaabot sa maong nga video kay gusto mo tan-aw sa 69 sa iyang bana og sa batan-on nga babae. Ang asawa gwapa o niya gasigig yaw-yaw diha sa Facebook kay lagi mijugjug aa og lain ang iyang bana nga mas batan-on pa niya o niya lami ra ba kuno kayo modala. Pwede yun naka romansa mga kabombo sa maong babae ngadto sa iyaga bana. Pero kung ako na obserbaran mga kabombo nga mura man ni og game mo naman ga content ni Mama Shaika Maris Roble ang pagpakighilawa sa iyang bana ngadto sa babae nga giingong iskabitsi o kabit sa yaga bana aron makakuha kini og mga simpatiya ngadto sa mga netizens. Doon say ni gawas nga istorya nga usa kuno ka commercial sex worker ang babae o prostitute maong nagpajugjug aa sa lalaki nga minyo bugti sa kwarta. Pero hangtod ron wala pa ma-identified kung kinsa gini maog bayhana mga kabombo. Tungod niini daw sa nahimong instant celebrity si Ma'am Shaika Maris Roble, nisikat siya maayo instant celebrity. Nidaggan iyang followers kaya mga post niya, dagan mga share, dagan mga comment mga kabombo, ang ubang gaway-away na diya sa mga comment. Mayo siguro nga undangon na lang ni ang iyang pagsigig saba diya sa Facebook mga kabombo. Kung ako mo ay pasultihon, mayo siguro nga undangon na lang na nimo ma'am ang imuhang kanunay nga pagsaba-saba diya sa Facebook. Kay basin og mo bumirang ni nimo. Dili lang ang imong bana ang mauwawan ani, kung dili lakip usab ang inyong mga anak. Unya ang imong kanunay nga birahan sa Facebook, mao man ang babae nga nipatol sa imong bana. At pila pud og tira ang imong bana kung anong mijerjer siya sa lain. Unya mas mayo siguro nga ayaw na lang na ipakita ang lain, ayaw na lang na ipakita ang sex video sa imong bana. Kay murag nanghulga ra ba ka nga imo ipakita ang sex video sa imong bana katong ilang 69. Kay bisan pa man tuod og nakasala ang imong bana diya sa imuha sa inyong kaminyoon apan dili nato malalis ang kamaturan nga amahan gyapon siya sa inyong mga anak. Unya lisod na kayo na nga mabalik pa na ang imuhang pagsalig ngadto sa imong bana. Human nga nasakpan nimo siya nga may jerjer sa lain. Na naman kay trust issue ana. Magsige na mong away ana kay di na mawa sa mong una ngano nga nakig 69 og lain nimo aga bana. Unya para kanako murag insakto po ng imong desisyon nga magpaanol na lang mo kaysa wa paday mo kaysa wa pa nimo nasakpan imong bana nga ni 69 sa lain, daan naman dahil mo nga nagsige na mo away-away. Unya yun na pa, ngano na may logo sa agila ang imong cover photo. Doon na logo sa Fraternal Order of Eagles ang imong cover photo sa Facebook. Buot ba na kung sabton nga agila ang imong bana? Kung agila na ang imong bana, so sa ato pa mag-ati dahil ko nimo. Unya kana ra bang mga membro sa agila, mga loyal ra ba na, mga faithful sa ilang asawa. Di na basta-basta maibog og laing babae mga kabombo. Unya aron pod nga mawagtang ang pagduda sa publiko nga scripted ang tanan, for content purposes lang ang tanan, mas mayo siguro nga atong ukbon ang blatter sa police station. Kung diini under ang kining usa ka check-inanan nga mi check-in ang iyang bana. Karos ang nahitabo unsang orasa mi check-in, unsang orasa nga niadto ang pulis sa gi-check-inan sa iyang bana nga nabulabog sila. Kay every time ang pulis nga dunay respondihan nga alarma, record biya na sa desk officer sa ilang blatter, sa ilang record mga kabombo nga ang usa ka police personnel niadto sa maong barangay, niadto sa maong check-inanan kay niresponde og alarm scandal. Morning orasa
morning adlaw. Aron mawa ang pagduda kay ningon ra ba ang babae nga sa diya nasakpan niya iyang bana misuway pag-ikyas, nisakay sa van, naglinayugay sila sa Manobela, nagkomosyon, hangtod nga naabot ang pulis mga kabombo. Pag-abot sa maong pulis, mura ni kalma ang maong lalaki. So, kay naamay pulis involved, so atong ukbon ang blatter sa, di naman natabo, sa Carmen Police Station ba ni, sa Compostela Police Station ba ni, sa Danao Police Station ba ni, para makita nato ang tinuod nga panghitabo ug doon na bagay pulis nga miadto sa maong gi-check-inan sa iyang bana. Kay every time nga naay respondihan nga alarma ang mga pulis, ma-record man na sa logbook mga kabombo nga ang police personnel, si patrolman, bla bla bla, na-respondi og alarm scandal sa maong nga dapit kay dunay magtiayon gaaway kay ang bana nasakpan ni Giorgio sa lain. So mo sa angay nga buhaton sa publiko nga nagduda nga basen scripted ni or content lang ni mga kabombo kay dili nato malikayan ang pagduda sa publiko kay mao ni uso karon ang mag-scripted away-away kunuhay. Kabantay mo sa uban nga mga vlogger nga puwerteng pagkasikata. Sa una kulilat ang ilang followers, sa una gamay pa ilang mga followers. Apan nag-away-away kunuhay, nagpa-hype og maayo sa Facebook, nag-away-away sila, unya nagbinarahay, padungog-dungog sa Facebook, grabe ka-hype sa Facebook mo na ang mga marites, ni follow, ni comment, na share sa mga post, kaysa nakabenepisyo. Ang nakabenepisyo, ang mga vlogger gihapon nga nag-away-away kunuhay, pero for content purposes lang to mga kabombo, para mudagan ilang mga followers, unya na-monetize ang ilang Facebook. Na-monetize kay daghan naman ng mga followers every time mag-post sila, daghan mo like, daghan mo share, daghan mo views, na-monetize naman. Muna dili ko maka-blame sa publiko nga usahay magduda basin kini kang Ma'am Shaika basin for content purposes lang ni para modagan ang followers or basin pag ni ang scripted ni kining ilang away-away kay hangtod ron ang iyang bana wa pagyud mo tingog hangtod ron unya si Ma'am Shaika sigig tira sa babay nga wa gita kaila kung kinsa lang bayhana unya wa siya mutira sa iyang bana kaayo. Unya asa ka mangita ana nga bisan og Giorgio sa lain ang iyang bana apan nagpuyo gyapon sila sa usa ka panimalay mga kabombo. Aron ta nga mawa ang pagduda sa publiko, motingog po ni iyang bana kay nahimo naman ning public ning issue kaning ilang gidangatan don sa laga internal nga away unta silang pamilya kay ang publiko gasunod man ani gud mga kabombo. Unya kinsa man bayhana pud ang gipasanginlan nga ka-jerjer sa iyang nga bana. Pagpagsud niya sa kwarto nga di nang 69 iyang bana, naka-video siya, pagkuman niya video, nigawas kuno siya gumikan siyang kahadlok nga basin layugon siya, ilugon iyang cellphone, tabangan siya sa sod. Pero ikaw nga namin naron isip usa ka asawa. Palangitan masakpan nimo imong bana nga naay ka-jerjer lain, caught in the act, caught in flagrante delicto, nga masakpan nimo imong bana nga nag 69 sa lain. Masakpan nimo imong bana nga giugom og lain ang iyahang kinataw kay nag 69 man kuno. Unsa imong reaction? Unsa imong bation? Kay mato pa ni Ma'am Shaika naka-video siya pero di maklaro ang naong sa babae kinatabunan kuno sa buhok. Ang uban nga babae ang reaction ani bugnoon sa asawa. Ang kabit sa iyahang bana. Bugnoon sa asawa ang kabit sa iyang bana. Unya videohan ang naong pagkawawan gyud maayo. Apan lahi anay tabo ka Ma'am Shaika. Kay human niya gibidyohan, nigawas siya sa kwarto. Paggawas siya sa kwarto, mao to, nawagtang nagkalit kuno ang maong babae. Nidagan kuno paingon sa dagat, mga kabog nilayat kuno paingon sa dagat. Matay imposible man kayo nga mawagtang lag og kalit ang babae. Ang bana niya nakit-an niya pero ang kaning gingon nga is kabitse or kabit sa iyang bana nawagtang lang kuno og kalit mga kabombo. Ikaw nga namin na ron o ikaw asawa ka, dili ba nimo sutaon ang naong o ang identity sa usa ka babae nga nakatilaw sa imong bana? Normal gyud na nga reaction sa usa ka asawa
nga ang kining babae nga nipatol siya ang bana, so taon gid ang identity ni o kinsaling tawana, kinsaling bayana, unsay naong ani, na nagpost-post siya sa Facebook nga na babae gahubo, gatuwad, o di man maklaro ang naong. Nya ato ang gusto matabuan ni ba nga mulutaw po ni ang babae o gusto ka tinuod ni kabit ba ni siya or prostitute ba ni kay o prostitute ni trabaho man is prostitute nga magpa-jugjug bugti sa kwarta, tagaan siya kwarta o niya in return service niya o sa mga service lipayon niya ang lalaki nga nihatag niya og kwarta mga kabumbong.